Sa laing bahin mag-apuhan nakauli sa Surigao pinaagi sa Brigadahan 1 tahanan sa tulumanon nga Ronda Brigada. Si Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo. Brigada Live Report. Malampuson nga napalarga sa Brigada News FM Cebu ang magapuhan nga nangayo og tabang pinagi usab sa Brigadahan 1 tahanan sa tulumanon nga Ronda Brigada. Ang pagtabang usab sa Starlight Perez pinagi sa libre nga ticket nakalarga na padung sa Surigao ang magapuhan nga si Arcadia Mabait sa 65 anyos ug ang 15 anyos nga apo nini. Ang magapuhan gikawatan sa ilang mga gamit samtang nakatulog sa Cebu South Bus Terminal hinungdan sa ilang pagdangop sa Brigada News FM Cebu. Nagtampo-tampo na lang usab ang pipila ka kawani sa istasyon aron adunay mabaon ang magapuhan. Sanglit libre naman ang ilang pamasahe sa barko nga iya sa Starlight Ferries. Gatusan na ang napalarga sa Brigada News FM Cebu. Pinagi usab sa Starlight Ferries nga mihatag og libreng sakay niadtong mga nagkinahanglan gyud og tabang padulong na sa Dapitan, Nasipit og Surigao. Duha lamang sila sa mga natabangan sa walay gipili og sinsirong pagtabang sa Brigada News FM Cebu. Sa katawhan nga nakinanglan og dinalian nga pagtabang. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Larga Brigada.